Nganong nahimuman nga Roman Catholic ang simbahan nga gitukod ni Kristo? Sa Roma ba di ay kini niya gitukod? Sa Biblia, si Jesus nagtukod sa iyang iglesia dili sa Roma, kundi sa Palestina nga karon mao ang Israel. Ang iyang unang mga tinun-an sama nila ni Pedro, Santiago ug Juan, mga Hudyo nga nagpuyo sa Galilea ug Jerusalem. Sa Mateo 16:18, giingon ni Jesus, "Ug ako mag-ingon kanimo, ikaw mao si Pedro, ug sa ibabaw niining bato pagtukuron ko ang akong iglesia." Busa ang sinugdanan sa simbahan ni Kristo nagsugod sa Jerusalem, dili sa Roma. Ug nganong nahimo kining a Roman Catholic Church? Paglabay sa mga tuig human sa pagkabanhaw ni Jesus, ang mga apostol nang lakaw sa laing-laing mga dapit aron ipahibalo ang ebanghelyo. Si Pedro o Pablo nakaadto sa Roma nga mao ang kapital sa Imperyo Romano. Dito sila nagmisyon, nagtudlo ug namatay isip mga martir. Tungod kay ang Roma mao ang sentro sa kalibutan sa ilang panahon, diin nahiusa ang daghang mga Kristiyano ug nakabaton og dagkong impluwensya. Sa kadugayan, ang simbahan sa Roma nahimong sentral nga simbahan sa tanang Kristiyano, nga gitawag nga Roman Catholic. Ang Catholic ipasabot nga universal o tibuok kalibutan nga mga simbahan. Ang Roman kay ang sentro sa pamunuan, ang Papa o Santo Papa ana sa Roma. Busa ang ngalan nga Roman Catholic Church midugang lang aron ipaila nga ang simbahan nga giya sa Santo Papa sa Roma. Ang simbahan ni Kristo nga mao ang Katoliko. Kung tan-awon ang Roman Catholic Church, nag-angkon nga mao gayud ang padayon nga simbahan nga gitukod ni Kristo sa mga apostol nga milambo ug miabot hangtod sa Roma. Busa sa ilang pananaw, dili kini lahi nga simbahan kundi ang orihinal nga simbahan nga mitubo ug mikaylap sa kalibutan.